everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Nahisulat sa hangin. Gibati ko nga, magkita pa kami pagbalik, Helena. O, Helena? Nganong kalit kang miluspad? Sir. Nganong... Helena? Kahilakon ka? Kuan. Naluoy lang ko ni mo, sir. Nganong naluoy man ka nako, ha? Helena? Naglaong pagiday ka nga. Mabalik pa ni si Celes. Oo. Oh, Helena. Og ikaw ang mutabang nako aron mahibalik din si Celis, di ba? Oh, sir. Tabangan di ka nga mabalik ni mo si Celes. Magkuhaan akong tubig ni mo sa silong, sir, ha? Sige. Kaluoy ni Sir Alejandro. Naglaong pagiday gihapon siya mabalik ni Mama Celes. Wala siyang kalibutan nga patay na kini. Nabuang na ka? Shade. Naadi ka diha? Ayaw na paglakaw. Nagigsulti pa ko nimo. Unsa imong tuyo? Nga nang naghilak man ka diha sa gawa sa pultahan sa kwarto ni Papa. Gikasaban ka niya? Owa man. Napuling lang ko. Ha, grabe sa di mong mapuling, no? Di man gid ka manglugod sa imong mga mata. Ay na lang pa makakilala. Naghilak ka. Dunay nakapag-uol nimo. O kay gikan ka man sa kwarto ni Papa. Si Papa gid ang nakapahilak nimo. Ayaw kong tagda. O sa kay drama tong bayhana ay. Huh? Papa? Pa? Magtong gikasaban si Helena? Gano'n nakasulti ka man, Ana. Naghilak man ko siyang migawas din niya si mahang kwarto. Gipugnan niya ang ihang bakba. Sigurado ka nga naghilak si Helena? Wa tay labot kung unsa may iyang gihilakan. Tuod. Nganong ni amang ka? Papa, gusto ko mapalik kong eskwela. Mubalik ang eskwela. Unya, inig-abot sa tunga sa tuig. Muundang na sab ka. No, di na lagi ko maundang pa, swear. Pakigsabot sa imong inahan. Anya pa? Natawagin ako credit card, ha? Ako naliway credit card sa mong barkada ba ya? Unya ka na mag-credit card kung may trabaho ka na. Pa? Gano'n bang lahi man ka sa ubang papa? Gusto ko nga mubarog ka sa kagulingon nimong mga tiil. O kung gusto kang malipay ko nimo, sunda si Helena. Pag-nurse. Nurse Gyud? Yuck! Kay nga no, unsa ba'y kurso nga gusto nimo? Gusto kong fashion designer. Kiat-kiat nga trabaho. Pa? Makagawas na ka. Nay, nanawag ko. Gawas na. Hello? Unsa na'y balita, ha? Ha?
dali. Mingaw ko mo. Ako sa gimingaw kay ko nimo friend. Julia, magka-relax na kita. Happy kay ko sa imong balita nga patay na si Celes. Pero diin man siya namatay. Sa sod sa presuhan. Oh, unsa? Namatay sa sud sa prisuhan si Celes? Nasakit siya sa sod ug namatay. Motoy angay nga mahitabo niya. Mamatay siya sa prisuhan. Karon, ay nagkahadlok. Ayaw hadlok si Silis. Siyempre, usa pa may akong kahadlukan nga patay naman siya. Kana si Helena. Si Helena na lang ang akong problema. Ay, oy, hapit na gyud mahuman ang greenhouse. Mga tanom na lang ang kuwang ana. Mao gayod. Uy, hala. Sir, tanawa. Happy tigid mo human ang greenhouse. Mayong udto diha, Sir Alejandro. Mayong udto, sab. Hapit na mahuman ang greenhouse. O sa may mga tanom nga angay na tong itanom diha, sir. Ikaw akong pabuton, Helena. Ako? Oo, ikaw. Tungod kay samtang wa pa si Celes. Ikaw una ang matiman niya ng maong greenhouse. Pero, ang pag-atiman man nimo nga akong trabaho din sir. Helena, makahimo na ko sa pag-atiman sa akong kaugalingon. Makahimo naman gani ko sa paglingkod nga ako lang usa sa wheelchair. Ug utang ko kanimo ang tanan. Nakasaksi na gyud ka day kung unsa kabuutan kining atong agawong lalaki, ha? Ayaw ka bala kay Helena na ako nga kaabag nimo. Ako ba hardinero din he. Husto si Lando. Kamong duha nga akong piyalan ni anang hardin. Manang! Oy. Manang! Kuhaaon niya ang snacks sa kusina. Oh, Hala. oh, Snacks? Ani sila mag-snacks din, he? Oo! O nga na bisiga man ang imong mata, Manang. Lando, arsaha ang gamayng lamisa og dad-adin he. Ma'am Julia. Himala. Manang? Aw, doon na gyud di ay milagro. Nala sige, adto na tadong Lando. Uy, hapit naman di ay mahuman ang greenhouse. oh. Ug si Helena ang matiman ni ini, Julia. Green thumb mangka na siya. Dali ra ko mabuhian og tanom, Ma'am Julia. Oh, maoman ka ha. Pero, waday kayo huna nga mo abroad? Dili ba, kasagaran sa mga certified nurse, manggawas man gyud? Kun kami yan sa sweldo din sa Pilipinas. Pero lahi lagyud ang dollar nga imong madawat sa gawas, kaysa peso din sa Pilipinas, Helena. Kontento naman sa ko din, ma'am. Sige, dihaon na mo. Ako tong atimanon ang atong snacks. Mutuo ka nga nausab na siya. Sorry, sir. Pero, dili ko mo too. Helena, hilumon ka man kaayo sa kaganina. Nagunahon na ako sa kalit nga kausaban ni Ma'am Julia. Makapahibong kaayo sa. Ngano ikaw? Mitoo ka? Nga kinising-kasing ang iyang kausaban? Tingali. Di na tingali siya gustong samok. Ako? Dili ko mo tuo nga nausab ng iyang gibati na ko, Lando.
Mahimong dunay nakaingon siyang kalipay nga dili niya mapugnan. Pero ang iyang kalagot nako, magpabili na. Iya lang tingali matabunan karon tungod sa kalipay. Bito, no? Happy gid kayo siya sa akong tanaw. Ay, naunsa man mong duha. Di pa mo mamauli sa inyong bahay. Manang, ikaw ha. Mura na bitaw mo itag-iyaan ng bahay sa mga katabang. Kay anak gud mo mag-ulian. Ikaw man sad good. Dili ka ganahan dito? Asakit akong dugan nga magpunduan ng bayan. Nga naman nang. Daghan kayong dramas kinabuhi nga nahitabo diha. Busa, kamo lang unang duhang puyo diha. Pagkasal una mo ha, kung maghimo manggani mong milagro. Manang, Manang. Just say it. Sa maning tapita. Ngayon nasunog man ang tanang buntod. May babae sa at mga buntod. Si Mama Salas ka na. Ma! Ma! Kung imong anak, Ma! Masalas! Italikod siya. Ma! Ma! Ayaw ko biyae! Pakita na ko, Ma! Pahigang pa ko ni mo, Ma! Ma! Masalas! Helena? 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 Gidaman ka. Unsa may imong damgo? Si Mama Salas. Mama Silis? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.